Sa radyo, Henry Arellano. Kay sunan ang atong sender, si Sally. Kini akong bana, grabe ka pala hubog o kasugarol. Unya na ining adlaw sa Semana Santa, ni saad siya nako nga mag-usab na. Iyan ang bag-uho ng iyang kaugalingon. Di na siya moinom, di na siya manugal. Pero naunsa ba nga na problema naman hinuon ko? O kun nga no, ingon manggod ini ang nahitabo. Pre tayo ha. Imo ni pre. Nga liyo ta kay mas. Imo ni pre tayo. Ako lagi na malali. Imo na pre, kaya kung umanda man ko ganiha. Ay, supak pre. Kumigane ha. Sige. Ako may naibawas rotahan eh. Pre talyo. Sige lang, ito na. Pre tayo, reklamo niya. Mau day ampay. Ay, sasampay yung taon. Pero joke na to ako. Kamay, di mo dag. Sige na kag-joke na. Yanok na pre ay. Para mo samot kan nindot imo tingog pre. Unsa diha ka siya, unsa ba ka siya. Di ba ko mo na imo power oy. Kumida. Di hadyo ko believe nyo. Kay mga pari yun mong tunay, ha? Sige. Dagan. Inom. Ang gitar pre. Wow! Okay, pre. Lambi, Ando ay. si nag utso ka balyos, pre. Yeah, Apetiko, ha? Ade. Intro na, apetiko. Okay lang na. Naga. Katong like strangers sa Letterman out sa Everly Brothers, ha? Okay. Like strangers, that's what you are. Darling, how can lovers pull apart so far? Like strangers, how can it be? Only days ago we loved so tenderly. I love you, truly I do. And I hope that in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And try not to be like strangers anymore. I love you, truly I do. And I hope that in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And swear not to be like strangers Halos taong Semana Santa. Sige lang yapon mo itong diha. Okay. Kapusap na mo, oy. Ay, biyain na lang yun yung bisyo in town. Ay, kabala ka, kakay. This is my last performance of my life. Aga, as far as inom is concerned, last na mong inom-inom, mag-usap na. Last day, pre. Ay, tagilara talyo. Kanang naong ni mo, mag-usap. Gahal-hal ka lang. O, lagi. Ga, I promise you, after this Semana Santa, lain ng talyo ang imong ikatubang. Buang ga talyo. Yes, ga. Atubangan sa akong kumpare, no? Sila ang bugtong saksi. Sino ako? Ako niya magbago na. Kay karong Biyernes Santo, magpiniting siya ko. Minom ako. Ako nang suhulan ang basulanan. Ay, suhulan. Hinulsulan na ako ang basulanan. Minom ako. Basulanan sa mga bisyo na ako. Nga, ha? Kining ako pagkapalahubog. Ako na ning kalintan. Kining ako pagkasugrol. Ilabay ni na ako sa basura. Og mauna nang igayo na bago na ko ga. Ipasalig ko na kanimo
nimo karon. Kay mauni ang katapusan akong paggunit aning baso. Sa sunod semana, Bible na ang gunitan ko. Mura ko kintay pambina. George, bantay bitaw ha. Pritikong, prikanot, saksi mo ha. Dili ka na makatuman si Talyo sa iyang gipangsaad. Isangyaw ninyo nga usa siya kabot-boton. Saksi. Kami, si Paritikong ang mga buhing saksi sino? sa pag-usap ni Paritalyo. Oh, siya sa pre, siya sa... Last naman ni... Nausa na. Last naman ni... Sige. Basta ha, tumanag itong tanan nimong gisulti ha. Yes, ga. Kay gusto na ko nga karong Biyernes Santo, magpinitensya na ko, ha? Pasanon ko ang krus nga gidaan ni Kristo. Ug ako na ang pasan ini, timaan nga magbag-o na ko. Okay, ha? Sila si Pritikong kanot, mao ni Hudiyo, nga mula tigo sa akong buko, paa, bugan, ug asa pagdapita, samtang magpasan ako sa krus. Kami mabuna. Oh, pre! Kamuno ha, pre! Kabut, pre, Pre. kanot! Kay mga Hudiyo, man mga nahon! Yaon sa man ka. Talyo, magpalansang sa ka. Basta na nga, ay, sakit kayo ng palansang. Huwag kumingong palansang noon sabi siya, punam sa nemo. Di kaya na akong palansang, libi ako si Kristo. Gusto magkakamusunod ni Kristo. Oo, gang. Pero ayaw na lansang, pareha sa atong mga silingan nga, nagpalansang pagkaugma, gida hospital kay Nga naman? gititalus. Bungot sa itoy. Nalipay ko kay nakahuna-huna ng akong bana nga magbago na siya. Iyan ang biyaan ng iyang pagkapalahubog ug ang iyang pagkasugarol. Unya, Kita ka na yan? Kinimbaraha? Ako ning ilabay sa basura. Wala na gabi. Wala. Kuminanglan. Busay labay ko ning gisisi. On ko ni. wow, wala tinuod ka, Gatalyo. Pagani ang Semana Santa, mag-usab na di ay ka. Hala, imo lang ilabay ang baraha, subot ipasabot mo undang nakas pagpanugal. Di na ka mo duwag tong its, chikatsa, piyat-piyat ug unggoy-unggoy. Yes, Kang. Mga nga ilabay ko ni basura. Lukot-lukot. Ay, salamat kun mauna ga, nalipay kid kay ko ga. Tay pa, Oh, sa mga. unsa man ning usa ka bara nga di adres kilid sa bangko? Ay man. Oh, sa Kani? mga katong Trislemon. Oh, Ina. Chris Diamond. Trislemon. Inahak na rin na diya. Abi na kung kuwang ang brahada. Mga ako ilabay. Pagkakidot ka mo Talyo. Mao ding imong ilabay kay kuwangan day usa. Ang secret niya agad, limot ko. Ang abi na kuwa. Pagkakidot. Pagpabungot kis ito, hindi mo Talyo ha ka, oy. Yabag kay utok tawhana, abi na kog maon na to. Hinuon ang iyang giingon inig-abot sa Semana Santa. So, human sa Semana Santa, bag-o na siya, nausab na. So, sige lang, ako lang yung gihatagan. Ako gihatagan o giatngan gyud ang iyahang panaad. Unya, Mao ba, Mary? o maritiliyang, di na gyud ko sa mo inom og manugal. Yamat good. Unsa man na siya mo na iyang New Year's resolution? Dili mari, Holy Week resolution na niya. Yati liluan. Karon basta ko kadungog ana da. Nga na ay mag Holy Week resolution. Milagro na, Mary. Ay, may lagi unta og tinuod mari. O tagaig premium, Mary. Basta makatuman sa siyang gisaad. Unsa man sa akong i-premium mari? Kung makatuman siya, ana nga dili siya manugal niya, di na sad manigarilyo, premyohi. Unsa lagi akong i-premium mari? Palitig ko sa kakahong beer. Tak, bungot ito'y pagkakidert ni mo. Hala, dili ba siya man, Mary? Ha? Kinsa man? Ang imong ba na good? Si Paritalyo ba? Nay, di ba siya man ang gadagan padungari? Wa man na magdagan mari, gajogging man na. Gad-jogging? Utong dako, nag-jogging? Apil tingay na siyang panaad mari. Nasa ato pa. Kuan ka ng... May undang nagdaday sa siyang bisyo, Mary. Tingali mari. Oh, nanasya, Mary. Pritalyo! Ay, Mare! Is that you, Kumbon? What a coincidence!
Hilom dia talyo oy, gahal-hal man lang ta. Unsay nagka-coincidence ana? Nakatiming mo gud siya nga may dakong leksyon. Unsa? Di ko taong maglitsyon. Sa birthday ni ko siya Alpangkoy Francis Paris. Na, Pangupit ko. Gani uban ako ni pinalit. Nagbago naman ko pritalyo, di naman mukha ko litson. Kay, giwawala naman ko sa konduktor, ana. Mao nga, bisag agdahon pa ko ni mo, ana, no, di na dyan ko makaon. Pasinsya na good, nagbago na kong pre. Ako sa nagbago na sa kumar. Karoon si Mana Santa, umansa ako pinitin siya. Di na ako minom musugal. Asa ka tuo Di ko? na lagi, marinig mo ka matuo, di na ako. Ikaw nga, makakita kag baraha dahil katol imong kamot. Di ka makabiya ng sugal, pre. Ano kong taon, bisa-bistahan na ipa ta? Awa, Mari, ha? Si? Di na kuno siya manugal, Mari. Pero makikpustaan ay gihapon. Hay, pagkakidort. Takidot yun di mo talyo oy. May gani kayo wa mudungan tawag kaon dos maritilyang na to. Pubida, mayor ba kay mudag time eh? Ansao man niya pagkaon nga bawal man niya kanang lechon baboy. May sad gani kay nakadasa kag lechon no. Kwartahan di ay ka kay nakapalit man kag lechon. Ito lagi na ako kwa taon sa birthday ni ko si Al Francis Ispares. Naglakaw rin mga gani ko taon paingon din eh. Mao ba? Oh, Naglakaw nagjogging. Jogging taon jogging mo ikaw ro ka edit kay mag jogging ka kaduol nga to mauwaw taon ko makitaan sa ato mga silingan nga maglakaw to bautong nagkinahinan sa kog jogging sa kog padulid kanang duol man kayo aron di halata ba nga naglakaw ta nga watay kwarta Pagkabungot gid nimo talyo oy. Sige pahuway sa dia kay mga taron taon-taon. Unya nang labay ang pila ka adlaw, Lunes Santo na. Pila na lang gid ka adlaw, moabot ng Biyernes Santo. Ako lang yung gipanidan si Talio kung seryoso bagid siya siyang giingon nga magbag-o na. Nga naman kang murag masulubo naman kay ka. Lunes pa gani ron, layo pang Biyernes Santo oy. Gool ka kay hapit ng Biyernes Santo. Magpilitin siya na ka. Mupasaan na kas cross. di na mao akong gikagulan ga Awangon sa di ay, ha? Unsa man imong gikagulan? ang kawan kining nag-uol kong naghunaw na sa akong mga bisyo ga ba kay ako naman silang biyaan taon Kay ngano mag-imong biyaan? maluoy ba ko? Hilam di ay kaparaw gid mo. Sungag pun ta hinuon karon na. Bisig nag-uol ti diri sa mabuot mo na siya Hilam di ay gool, gahalhal ka man lang talyuha ka. tinukol dito nang ako gingunin mo nga nag-uol ko Pre! Betalyo! Gitawag kasi mo mga classmate ay. diin gani dili man nila ko sa eskwelahan basta ba rin ako ng mga Classmate ni mo sa inom di sa eskwelahan. kada sunuan di anak ka Section 1 mo lang. Hilam di ato ato. Kasi usan sa tuyo ato. sa mga gidari bida mamanday mo Ay, mo lang ganda mga atong gamiton para sa imong penitensya, pre. Upasaan mo yung ka-cross. Mauli ka aro. Sing kahoya pre, dahil ligoon kayo di pre. dili pre gusto ko ka ng bugat di ko ganahan ng Mubugat naman ni karon, pre. Testing lang, ha. Yung sa ano sa mo ni pandayon, pre. Yari ka na mo pa. Akuan, kanang igo-igo sa pre. Sige, ha mo ni pandayon, pre. Kamoy bahalaan niya. Pre, Itara ninyo! Tan-aw ko talyo, tan-aw gid na. Pero ga, o sara kong hangin mo ga. Unsa man na? Palitis sa tayo sa kagrande diya, bre. Tugang, kita man tulog. Karoon naman naniga. Tulo, bay. Tagayo na na to, pre. Inigbirnis, so anago, dali, wala, di na ko mo inuwan eh. Karoon naman eh, pwede? Gipalitan na lang nako silang tulo ka grande kay mihangyo man ang kanahan kay ini ka Friday di na magikuno siya mo inom. Nakita na ko sa naong ni Talyo nga seryoso gid kay sis ang tinguha nga magpinitin siya. Unya miabot ang adlaw sa Biyernes Santo.
Unsa naman, pre? Ready na ka, pre? Oo, pre. Ang gimunguan gitaon ko sali og sinina, pre. Kaning sinina nga puti. Unya, ang amo taon ning hapon, taon ning gibuhat taon iyang gitahi. Unya kamo, pag-ilis na mo dito. Ha? Hudiyo mo nga mulatos ka nako. Pag-ilis na mo dito, mga Hudiyo! Pagpurol mo, mga Hudiyo! Ha? Asa gumukita ng Hudiyo nagpurol. Ha? Ay, asa man taon may costume, pre. Ay, kana lang gud, pre. Bitaw, Kana bitaw, lang pre. ba? Pag-brief lang mo! Pre. Di ba maghubo mo tanan? Ay, ikaw na pubuo. Bitaw, pre. Sige, kanalang. Tanda ko, pre, asa mang ruta to, ana, pre? Jones Avenue o Manalili, pre? Gusto ko muagita sa MG Quinco MG Quinco. sa Jose Martinez Building. Ha? Dahil sa Villa Gonzalo ta. Martires, diretso na dito si Podromo sa ilahang Barangay Captain Bacolod. Doon na dito! Adto ta sa isim! Mag-shopping pa ka dito, pre. Nagpasa ang Cruz, mo ito sa pingo dito. Adto ta muagi sa P-Mart, kay mga ayota dito para trapos lugo. Ha? Muagi ta dito sa P-Mart. Dayon balik dito din eh. Ya, pre, nya asa mapalansang, pre. Asa rapit, pre. Ilagi kong palansag, gahi asag uon mo, pre. Mas nindot o mapalansang yung ka, pre. Bitaw, pre. Oh, dili ko nga lansang yun kanang murag science lang ba? Pabili ba ko higot. Bitaw, pre. Higot lang. Sige, higot lang ha, higot. Ay, lalansang ha. Kay sakit kayo taon, oy. Sige, larga. Asa naman itong cross nga gimon niyo? Larga. Di, pre. Sige, haybol! Sige, pre. Lakaw, pre. Sige, pre. Lakaw ba, pre? Sige, pre. Agay! Sige ako! Ay, sakit. Sige, bati! Pre, hinaya lang, pre. Imblas na ng tubig, be. Sikita dyan yung bunal, eh. Tindang tubig, pre, oy. Pagkita diha, bisag ka na lang hugog, ka na tagpiso lang ba? Sige na. Sige na, abante na. Ay, pre. Wala kita'y tubig. Uhawin ko, pre. Uhawin mo tao. na, oy. Mga yan lang tasunahan. Namay nag-inom. Mga yung tagtubig. Boss. Pwede mga yung may tubig, boss. Gihuha ko tayo ni among nagpinitin siya, boss. Pre. Pre, baso. Kada lang. Usap baso, pre. Okay na ko, pre. Okay na, pre. Nawata kayo na liki. Salamat, Brad. Yun na, minus ako, pre. Ay, sa kubunali, ha. Bugwakan tagin mo ng tubig. Ay, sa kubunali. Salamat, Brad, ha? Salamat, Brad. Ma'am, no. Isuga, uy. Wait, sisir na, pre. Sisir, Brad. Pre. Bebe. Pre. Papunin yung sakit siya, pre. Sige pa, Inaya, pre. Sakit na kayo, pre. Namugod ko, pre. May inom sa day kakanahanap. Oo, sige. Ikaw rin. Simir kan, simi. Pasaan pa ko. Pre, di, po, pre, ha? Sige, abante, pre. Abante. Ay! Sakit ulo, pre. Gituyo, pre. Pindap. Sakit kayo, pre. So, bagayutan ninyo, pre. Bagayutan ninyo. Ginuyo, bagay. Pare ka no, pre, ay. Pre ka no. Puso ko. Uy, ikaw rin kuso kayo muna. Ako may pasangin lang ni ma, pre. Kumusta? Asam. Artong mo pa talyo. Dakat man. Pre, talyo, pre. Patay. Kamot na lang bigay mo. Huwag pamanhol, pre. Oh, patay! Pilit siya ka. Yan, inom lagi hapon ka, bisag ipuspusan ka na, nagda ka nag-cross.
Nawa oh, na, di ka ba? May gani kay nahulbot pang ilamos manhol. Sige! Mao na undang og inom. Undang intaw na kay pagkauwaw ka lang gitalyo. Gagawa mo sila madag tubig. Gauho kay atong... Lami ay, mo rason ka pag yun. Sama ra nga imong bugaran ang Ginoo ana. Tanawa gigabaan ka na hinuon. Sige, inom pa. Sunod ay, di na gid manhol imong mahulgan. Ihog na ka dito sa lungag sa sementeryo. Mao niya akong problema. Unsaon ko man niya akong banaw nga palahubog mangyud. Abi na kog muundang na human sa Semana Santa na nisamot man hinuon ka palahubog ug kasugarol. Biyaan na bang kana kuning tawhana sa? Unsa kay kung buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally. Itong kalawasan, kanang toxin mo ni mo daot sa blood cells nato. Ang function sa atong blood cells mo ni tinghatod sa nutrients, oxygen ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot ani masakit yung tag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, constipation ug uban pang mga balatian mo nang kinahanglan gyud ta kada adlaw mo inom maintenance og G-detox. Kung wa pa kay balatian, kausar gyud unya pwede ka minom og dunay maintenance, pwede ra ka minom aning G-detox nato kay wa man ni side effects. Bisan pag mo doon na kay maintenance, wala ni side effect ang atong G-detox. Unya, ang doon na kay balatian, katulog yung ka sa kadlaw mainom. Buntag udto hapon o sa kauras sa di pa kamukaon imna natog walungan to sa dusi ka basong tubig matagadlaw. Busa kung gusto kang muwag taga ng mga toksin sa imong kalawasan nga mo inungdan sa imong balatian o garon ligon gyud kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matagadlaw og G-detox plus herbal capsule ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Sally, Ate Pres. Sally. Oh, kaniyang ba na Ate Pres pala hubog, sugarol tanan, pero di saad siya, si Semana Santa, di na kuno siya, human sa iyang pagpinitin siya, di na kuno siya musugal, di na siya mainom, kaya siya may nagpasan kuno sa koros. Karon ang uhaw na siguro kayo siya, kaya layo sila giyatagan, abtan, abot ko sila ipudrumo, silang barangay captain Dundun, Dundun Bacolod. O niya, pag abot ito, sus, naam sa mga iskina-iskina silang kapitan Bacolod nga nag-inom-inom. Nag-inom-inom. O, gipainom siya sa kasyat. O niya. Pag inom mo sa kasyat, lamig naman kayo, sa punin ko sa kasyat, pre, kay lamig kayo. Inom na sa siya, hantod, nahubog siya. Asa iyang kumpare, nahubog. Gibunalan siya maayo, sakit, bagayon tani, pre, bagayon tani. So, bagayon nga, sige siya naglalis. Nahug man siya sa banhol niya. Abi sa iyang mga kauban, o didagan ang Ginoo. Natagak de sa banhol, Ate Pres. So, gingnan siya sa asawa, mauna, bakakon, magwagasi, kag inom. Niya, nag-inom ka, pasaan pa kag koros. Gibugal-bugalan ni mong Ginoo. Mauna, Ate Pres. Mao bitaw na no. Kana bitaw kanang mungtana ko kana bitaw magpabunal. Oh. Nya magpasaan baro krus nya bunalan ilang buko-buko kana. Ina ambot lang ha makasa ko ganahan ba kang Ginoo ana? Dili ay. No? Dili gyud Ate Pres kay siya ra man gud. Mao Usa ra lagi siya. ko. Di pa ka ko ano. Nya inana og Pagano? uroy di makaagwanta. Di manayo siya kisa tong nagbunal maayo. Lagot siya nya. Manay problema kung manayo nya magsinubagay noon, di ba? Oo, tinuod na. Bam, unsa may saktong pinitin siya, Bam? Sige, Bam. Kung Pagkato nga sa pasyon, kay ilisan ang Ginoo og laing tao nga ni Dupa. Nya Oh, kinhubog man dito siya. Oh, gilisan og lain. ang katong tao nga Katong ipadupa sa cross. Gilisan og laing tao. Laing tao. Oh, dayon. Oh, kay mao lagi hubog man lagi. Oo. Oh, kaning og ari sa dili pa ta mo tukbilan ni Ate Pres. Ano ato usang pa to? Wa ko kuan siyang pangutana. Ito nga sa pasyon, Bam? May tambong manggod ko og kanang pagbatbat sa pito ka pulong. Yan ay gidupa dito nga laki nga may muda sa Jesus Christ kunuhay. Hubog man di ay karon kay naglain mang lawas. So ninaog siya. Ilisan og lain. Yung lain lagi Ginoo ganiha. Do eh. Oh. Manay naka ko ano? Apan sa dili pa, naabay unsa na yang pangutana diha gulyat? Kanang, nawa man siya mong utana. Iya nga, kanang iyang bana ba, gibaan.
yabaan nga kanang nagsunod-sunod sa atong Ginoo angay baka ni palahubog kayo biyaan mula ni tawhana taon. Ato lang na ipaambit diri gamay ha. Ari ka diri sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga mga dautan dili makasud sa gingharian sa Dios. Ayaw kamo pagpalimbong sa mga tao magkahilawas noon, nagsimbang mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nagkahilawas sa isi ka lalaki o isi ka babae o kawatan o hakog o mga palahubog. Apil din na sila. Apil na sila. Apil din sila sa dili makasud sa gingharian sa Dios. Mao ning iya ha. Mga palahubog sad bam. Karon di napay na kay laing ipaambit. Kanang siya po bam samot ano no. Di lang kong komentaryo, mahubog baghapon alan? Lahi man ang siya po kay Dili mahubog, pero di ka mahubog, amo inom gali ka ana, di gyud ka maunsa, pero ang imong utok ana mo ipulpugon sa droga. Mo kuan siya, mura bisag ang residyo sa shabu ato suod sa utok nya mapulbura ang imong utok. Mura mang mapulburon ba? Mo na daghan magshabu mabuang gyud ba? Lain na to ipaambit ko ni kaniya nga murag mas maigo ni kaysa una na kong gibasa. Sige. Ari diri sa Juan 12 kapitulo 12 bersikulo 4. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang nagbudhi kaniya miingon nganong wa man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Sa Passion of Christ na siya ba? Ako ning gibasa ngano. Matut pa man gud sa pare kaning pag-ingon ni Judas nganong wala na ibaligyang pahumot kay buo mong gud ni Maria ang pahumot sa tiil ni Jesus unya gitrapuhan sa iyang buhok. Kasagara di kuno rumotrapo anang tiil sa bisita silang panahon kadto mga ulipon. Unya si Maria sa may ni trapo mismo dili si Santa Maria, si Maria nga igsong Marta ug Lazaro. Lain ang ilang pagtuo. Karon giingnan nga ni Judas nga ibaligya ta kay hatag sa mga kabos. Ang sulti sa kuan pare nga nagwalay ani. Ang iyahang pagbuyag nga ibaligya sa mga kabos dili kito tinuuray niya mo iyang motibo kay siya tikasan man. Doon sa ilaing plano. Ang but pasabot is ang iyang ipakita ang maayo kaniya kunuhay doon na daw utang plano nga nagpaluyo sa iyang suod. Ang buto ko'y pasabot nga kaning nahitabo ni Talio nagpasan-pasaan siya sa cross apan hubog siya sa ato pa dili ang iyang motibo sa gawas nindot pero ang iyang suod wa manindot kay nagpasaan siya sa cross sige magyapon siya inom. Sige, magapon siya. pero Ayang pagsakripisyo ni hapit pa man siya inom dito sa skida nga doon ni dalit niyang baso nga mainom. Bitaw. So, ayang pagsakripisyo, wa mahugog kinasing-kasing. pero abi nimo inana ba ang maayo nga sakripisyo? Dili ati pa. No, dili para na ko haambot ang mga tag sorry sa uban no. Para na ko dili na mao ang angay imbuhato nimo nga sakripisyo, di ba? Kay ngano man magampo ka Kanang way of the cross at ibalingon nga kanang way of the cross bisita iglesia. iglesia at simbahan. Simbahan mo ni sakto Magkuhan ka ana ba kay pero naam say mga na simbahan pakitang tao lang ati pres kanang mao na. labi na ng mga politisyan kanang mga politiko para ingnon gyud sila nga tarong sila Labi na- musod og simbahan igadto simbahan abot inigawas mura lagwa mo sayo tuwangan sa mga tao para lagi sila ingnon nga uy Diyos nun ba din tuwang Mao na. tuan Diyos nun din pero dili na mao ati pres Kaya magpakita sa katawhan. kada ba mapili sila Kuan sila ana ba no? kung Amo tinuod ka nga politisyan dili ka mo pili og kapilya nga daghang tao o gamay tao. kan imong tambungan. Kada tabungan nimo. Kada tabungan nimo. Magpakodak di ko no lang. Pakudak dayon, pakuan, pa-picture dayon nga dito bisag asa, dili na mao. Og tinuod ka nga politician, bisan og gamay tao, palitan na ka na bilong ana nga kapilya bisag gamay tao, adto gyud ka dito, di kay mo adto pagaglain lugar kay daghan kayong tao dito, mo tan-aw, makakita nimo nga naagyo ka simba dinha. Mao na. Di ba Kanabitong pagkaroon ingno ng tanan. Kanabitong magdamatalan. Niya na ay mga sponsor ngayon nga dili lang magpamensyon, ingon lag anonymous, dili magpahingan. Nga naman. Dako si kaamot pero ay lang po hinganli. Naingon ana
ana bitaw? Oh, na. Oh, anonymous. Ngano ana. Naam ko na sa Mateo 6 at bam nga katong mutabang gilit ang imong usa ka pikas kamot nga tuo. Ayaw pahibaw ang guwa nimong kamot. Bisan ang so nimong higala. Bisan ang so nimong higala. Bisan so nimong higala Dili mo ayaw pahibaw. paibawon. Mas maayo na inana mutabang nga anonymous ibutang dito. Duta kay wa siya magpagsigarbo nga siya nitabang nga ng simbahan na kapilya mao ni sakto nga pag piniting siya tabang sa mga tao nga nakinahanglan. O so kung si Abi, Talyo. abi ni mo, kani ato, gamay pa ko, akong madunggan ka nito, kanang mahal nga adlaw na, kanang, kanang bitang mga G, magkantak, anang nasur sa bay, Wow. kasi nga na to? Pasyon. Pasyon! Oo. Magito nga, mingaw kayo gulyat. Murag makabungog ang kamingaw, bitaw nga imong mabati, ano ka, Friday good? Kanang Friday good? Perato ng City Pero Palace. karon duwa, lahi na. Kami sa una Ay, di pres ano, among kapilya kami mga tagpasyon akong lola Mo akong ba? tiyo parang mga kuan Katong kuan lan kasi mga naha Kaya kita mingaw kayo ng murag. Hindot kayo paminahon Murabag na, Oh, igibilaran. na ayun ko, hindot Murag kayo inana paminahon ba? katong nga batbat. Kamo, sa inyo nga, tipik naganta po mo ginana. Oo, ako kakanta. Ako lang, mga silinga na mo, diya ka, mo na ilang buhaton, good. Oo. Mag-inana sila pasyon, Oh, mga, pasyon. Oh. nya, sira ang bintana. Pero amo nga sa kapilya to, ati pres. Mo ba, ilabay, Oh. sabay. Katong ng batbat may pito kapulong silang Ray Martinez dito sa Leyteland. Si Ate Pres, apil magkanta sa passion katong kamuaning Esther Alperez numdum ka. Ikapitong pulong. No more. Ana, apil magkanto. Lagi. Sabat Oo. mater. Oh, ingon na yung but pasabot siguro murag wala naman kayo na Dili. ron gawas sa Kuhan good to. Sila na good. Kanang dunay mga G, kanang manabtan, dili dagan good. Basta kay, inatura, way, wa man gani duyog. Nindot kayo itong mga inato. Way duyog, kuhan lang ka ng mga kanta nga inana bitawlan. Kanang akapila lang nga. Oo, kapila lang. Wag giniduyog. Wa, no? Moto ako madunggan gamay pa ko. Amang silingan, mag-inana. Ako, mingaw gyud kayo. Nindot kayo paminahon sa Pero una eh. karon gulyat kani Karon, ato di kita kagwa-gwa ini ka Friday no kay kanang Lunes Santo na gyud. Karon wa naman lahi naman Oh, jud. lahi kayo inig sa Domingo karon sa una Domingo inig banaw sa Ginoo simpa gyud tanan Oh. ko simbahan kay magsaulog na banaw Ginoo. Pero karon ay sus pero ko lang ba? Karon- Sag-asa lang akbot ay sag-asa. Oo, lagi. Balik ta. Balik ta. Okay, Sali, kamay sindiran ni Sal, kanang badluga gani mo bana, kanay ang pagsakripisyo, ug tininuod ba? Tinuod. Kinasing-kasing ba? Kay ingon na ana, nga nagpasaan siya sa cross, ato nang nagprosesyon, ingon pa sa ato Agnes Villa Gonzalo, lahaw sa SM, Jones Avenue, ato kinasing-kasing ba nga, doon ay nag-inom sa eskina, nito nga pa man Ay, siya. kato sila kanang mutlay tagay bam kay manginom to sila. Oh, nito nga pa man siya kay ug ari ka diri sa katong kasulatan ni Samuel, gingon man gud dito nga ang Ginoo aman magtan-aw sa imong hitsura, sa imong kasing-kasing man ang iyang gitan-aw. Ug kinasing-kasing ba ang iyang pagsakripisyo dili ba pagpakitang tao lamang. Oh, kay ingon ani karon oh, pag sakit ay nidagan ang usok magyon ta lang ni. Dagan siya kay sakit kayo, nuhog na sa manhole. O baka siya mapiang. Kay sa sulti pa natin press murag nahugog bugal-bugal na nun sa Ginoo no. Ano gyud. Og kana sa da dili pag unsa kana bitong city palabras kanang musulti-sulti nya. Bayran. Di ba? Batbat Bat mo, bat ana ba? Anong magpabayad bang ka? Bitaw tinod ay. Ha? Oh. Manay ko dili ambot lang ka pero dili ko uyon. Oh, dili ko kuan ba? Dili ka komportable. Oo, dili ko ganahan. Murag inana bitaw nga magbayad ka sa mga taong mo bat-bat. Ana ba ganun mo? Nainumdum Sakripisyo. Nainumdum Sakripisyo ka. Nainumdum ko ate press katong sa una atong dito pa ko sa Pikas Radio dito sa Bumbo Radio pa sa una atong gihimo kong Jesus dire sa San Roque Mambaling nga pagka City Palabras sugod alas 12 hangtod sa alas 3 ako magipadok pa sa cross. Pagka gabi nanuroy na me tong mo kauban ini mga bata. Hala nakabuhi ang Ginoo. Nalaba mo. Sama ba ko na natin sa lumanon? Kuna ko ang paso, Tihon. Ito ang DYH